Hello guys! Welcome to my YouTube channel, Nelbs Vlogs. Kung bago ka pa sa akin channel guys, don't forget to subscribe me. Mamamwa, pakpakpak, chami-chami, mga bayut, hello, Luzon, Visayas, Mindanao, around the world. Mga OFW, kumusta kayong lahat dyan? At saka kay DJ Maki Helmut from Bremen, Germany. Hello Maki! Karong gabi una, mga una ta mga Bisaya diha buok kalabatan si bayot mukaon na pud magyaman-yama pud ang baba magsima-sima ang akong kaunon karon is isda nga gigataan Bicolano man sa pagkaluto nya nagpalit po ko og tiil sa manok mga Adidas sa Tagalog tiil sa manok gi adobo na muna akong lapangon karon mga ano punta mga bayot ako'y kanon tapos isda nga ulo nga kanang panga yan tapos na ko yung tupi manok ya sa extra karon mga ano ta mag-ampo sa ta mga bayot and Father, the Son, the Holy Spirit, amen. Lord, maraming salamat Lord sa pagkaon na sa atubangan na ko Lord na pagkagamis baso sa aming mga sa Lord. Kini tanan ang gipangal sa ngalan ni Jesus amin. Father, the Son, the Holy Spirit, amen. Lapang na mga Bisaya, mga unat naara ang chicken, mga isda, narang manok. Kung kaigo ay kadako sa akong lamisa. Naghugas ako sa akong kamot, naghugas na ko. Okay, lapang na. Ay, gamit ni sabaw sa muan, adidas, panamantika. Ang ubalan niya, kung yato sa akong iro, kung sobra. Mga orat ka. Sabok ba? Mga orat ka. Ayan manok. Unang subos ay yung tanan, mga Bisaya. DJ Maki. Mga orat ka. Ano nga ito? Sosyal. Magsima-sima kung ba. Naipit siya. Kining isda giluto ni Ronel. Salamat Ronel sa nag-sponsor sa isda. Ang among kusinero di sa mong bar. Si Ronel, lalo sa magtimpla. Sa bawaan na bigalgakan niya kami kayo huwag mawala yung problema sa kalami pakpakpak mamuat kami mauna manok kakakaka Kinitil sa manok, adobo ni Madam yan na isa naglutoan niya. Lutong Pinoy. Alamin magod na siya ka lang supon ko ba? Kasi makalilat ano eh. Ayo. Pilipin isda. Ulo sa isda. Ayo. Labas nga isda bago pa siyang gi-kuan.
Kado ang pichay. Ulo sa mata oh. Mga Bisaya sa una gamay pa ko. Ang gusto gina ko sa isda kapag ulong sa ano. Mata ginaunahon. Nung paon sa una. Ano ba? Gusto ko yung isda. Jimaki, lami kayo. Pag-comment mo guys, tapos ayaw mo pag skip akong ad. Naputo mo ko pag vlogs good kay tamad ko pero karon may balik ko. Bahalag camera viewers kay ganahan ako mag-vlog. Ganaw kaon. Umok siya. Kamatis. Kayo. Tambok isda.